Akong bata, sige pangayo ayo kwarta, niingon nga pa, taga ilay ko pito ba akong gikasampan. Oy, giing na nako nga tiguang ka na di ka kalitok, bisag piso inon mog pito. Oh, ni Aidot. Ako, maayo kay kung tao ba? Musahangyo lang, ayo gid ko pagtanduga kay katulgon pa ko. Nangutana ang akong misis, niingon siya hilaw ning kanon, itubag pud na ako og luto man. Niingon po siya, nganong naamalagi asin ang taklob sa kaldero? Aw, ditubag pud na ako, alangan magmukaon kag walay sudan. Nasuko gid pag-ayos ako akong amigo oy, gisudyaan ko niya. Ngano daw kunong akong gipanabi sa iyahang chatmate nga siya bungi. Inangatarungan pug ko oy. Giingnan ako nga wala man ko nag-ingon sa imong chatmate nga bungi ka. Ang akong giingon sa imong chatmate nga ang imong baba gisi. Gusto ba ka nga muagulo og tungag oras? Ali dire. Kay hinahinay na tong tamak na imong liog. Wa ka man nag-uyab, nasubraan sa happy-happy. Ningon ang lalaki nga sakit man akong ulo, mura magmabuak. Ningon po babae nga ako pod. Sakit pod akong buak, pag doon napay ulo. Gusto ba kang musulirap mong mata? Ali, tok-unti ka. Tumitudan sumi gabi daogid mi gyud. Among kontra nangutanag unsa kuno sekreto nako nganong wala man mahulog ang kamata sa kong naong. Ingnan nako nga papilitan ako rugby. Buangan nimo oy. Nagsaba unta ka nga dili ko nimo sugton. Para dili ko may nayak og patuli. Nagkita mi sa akong amigo, akong gipangutana og unsa may sekreto nimo bay? Nganong gitambok man ka pag-ayo karon? Iya pa kong gitubog. Ha? Aw, hupong ra ni bay. Nakalugsong akong amigo, gikan gid sa pinakatungoy nga bukid. Ako siyang giingnan nga mao na siya porma sa tinidor. Itubag mo siya og aw, mao din na siya tinidor. Nangagisi-gisi malagi na. Ikaw lang ang didilaan ko. Ikaw lang ang kagalingan ko. Ikaw lang ang isusubo ko. Habang tumitirik may ako, di ko kayang bunutin ka. Di ko kayang bitinin ka. Di ko kayang galitin ka. Habang ikaw nasarapan pa. Everywhere you go, lights flash.
Gipangutana ko sa akong amigo, unsa kunoy akong sekreto nga nahulog man kog habog kay lubi. Buhi man gyapon. Gitubag pod na kog aw, kundi pa kaliwat ug wakwak, aw patay. Wapo lagi kay ka nga tao ba? Ay kini, daanan ni sa pagpalit. Imo na tong kataunan ang istorya. Gwapo lagi kay ka nga tao ba? Ay kini, daanan ni sa pagpalit. Tinapa lang sa tani karon. Sumo naman sige kaw isda. Giingnan ko sa kong amigo nga nagminyo na unta ka para naa kay ugay-ugayon. Gitubag pud nako og mayra man ang ugay-ugay guwa diha. Pero naa paskang lami. Ayo nagkanta-kanta kay yabag kayo ka. Yabag lagi pero nindot magtingog. Nindot lagi tingog pero yabag. Nakaila ka ning ipagdimok kinsa man ning tawhanan ni. Taga-asa man ni siya noy. Nakaila man dong. Ako man ang silingan. Igsoon man ako nga ano man di ay. Wala lang noy. Ngutana lang. Ako mangunang papa. Dili giday maayo ko na laki maglaba. Budak ko ang tutoy. Nagpa-cute-cute gid pag-ayos ako akong uyab oy. Alang nga istet kayo ang buhok. Bag-o ba yung riban? Suko kaysa nako eh. Ala nga. Giingnan man ako nga straight lagi ang buhok pero kulot magbulbol. Gihinambugan ko sa akong amigo. Niingon siya nga nitambok na kuno siya dako na kay sa glawas. Suko kaysa nako eh. Giingnan man ako dako lagi glawas pero gamay mag-uti. Gisulod ko sa hotel kauban akong uyab. Nang hilam akong uyab sa kuha oy. Niingon na siya nga, wow, ang laki-laki. Ay, wasag ko nagpalupig oy. Gihilam po na ako. Niingon na ko nga, wow, ang baji-baji. Pasko na sad. Tingatag na sa mga regalo sa mga binataan eh. Pakitaan eh. Wagi mga hatag. Utaw na nga tagata saan eh. Nabilara magiging gabi eh. Saon nga. Itutoy ko sa kong asawa. Nang hawin lang kong baba. Wagi ko'y gatas nga nakuha. Sa una, sa bata pa ko, kikiskisan ako ang akong mga bagtak ug ang akong mga bukton oy. Kay gusto ko mulabo ang mga balahibo. Success gyud. Kay daghan gid kay mga balahibo. Tungod sa kadaghan wala gud mo igo. Ang uban, ibalhin na sa kong lubot. Nangutana kog pila iyang edad, niingon siya 50 anyos na kuno siya. Suko kaysa nako oy. Alang nga giinam na kog 50 anyos na daw siya. Hapit na daw kuno siya mamatay. Gahias manok oh. Gilat-ara kog 30 minutes tungag oras ra. Ingon ang doktor, high blood daw kuno ko. Ipaglikay ko sa mga tambok-tambok. Iabog na ko akong sawa oy. Tambok man.
Kung gisyatan si kumpare, dili mo inom. Kay lagi gihutoy da kuno siya ubo. Ako kung giinan nga, giinom man gani ko nga gihutoy pug utot. Si kumpare, akong gihanggat og laag, ni balibad, matulog sa daw kuno siya kay bilar siya. Ako pong gitubag og asaram ng tulog kung patay na. Ugaw kuno kaya akong balay, daghan kay langaw. Ila kunong balay, walay langaw. Gitubag pud na ako og we, magunsa mang langaw sa inyo. Papas mo. Naglibog si kumpare. Nganong hangtod kuno karon, wala pa ko naminyo. Basin daw kuno og gamay kog patitin. Ako po siyang gingan nga, aw, pangutanay mong asawa. Mamoy tag manok ane. Siyarog. Mapas mo pang kawatan. Shout out di ay sa nagkawat sa akong manok. Siya mo ba yung tawag kaliwat? Bata pa to pero mutimbang na to 2 kilo. Ako na to i-breeder sa akong mabinuhing mga manok. Gikawat man imo. Sunod gani, mangawat ka. Pagsaba. Nagpa-check up ko sa doktor kay nisakit mo na akong tiyan humaka og kinason. Ipangutan ako sa doktor nga unsa may suras unod sa pag-abri nimo. Akong gitubag ang doktor, giingnan ako nga ay haladot. Abrihan pa din ha. Nung pisal ko sa pare, giingnan ako nga padre, nakasala gyud ko. Nakapangawat og sunoy nga manok. Giingnan ko sa pare nga aron mawala imong sala. Paglampas tisloy sa simbahan tulo ka adlaw. Giingnan ako ang pare nga, padre, pwede unumon? Ningon ang pare nga, ngano man? Giingnan ako ang pare nga, napamugoy akong balikan dito, himungaan. Nisakay ko og jeep, suko kayo ang konduktor, oy. Tuga-tuga lang kuno og sakay-sakay jeep. Dili mo plete. Aw, ako kung ingnan og maayo na lang ni kaysa magbaklay. Sudong lang ta sa tong balay ng kagubaon. Ampo lang tas Ginoo ani. Basin day puhon, maguba na gyud ni.